Makaigsunan, matagkaroon ng gunya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkara ko silang isyo at nawalay ka ng buntan sa Kristo. Magdisinir na ganita ng servisyo sa atong Ginoo. Pangiyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng Iyas Diyos. Ang inahan, kanya, aligyawin ang napulog na pangalan. Pinakot kalimutan. Ang tanang mga kalisod iyang isuklin. Ayaw kalimot, kung gusto ka mo musuportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo nini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo arisk again di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier, kamo yun ang moridere. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbatunin ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga na. Ug ang usausab nga paagi, na kamusab makasuportar sa atong media ministry, pagkuha sa mo ni ining Happy Family DVD. DVD. Nga kini aron inyong masabtan akong gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Ug ang sunod mga kaigsunan, aron do na moy compilation kadang wa moy access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din eh. Ug ang katapusan nga gusto ra ni promote mao ang hermeneutics. Na itay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumpleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Vespers meeting sa tibuok kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, makigkaubang ka ninyo, nimpipila ka mga gutlo arang sa atong tulumanon, dugang katinawan. Mao kini ang pagsaysay sa inyong mga pangutana, mga sugyot, mga hunahuna. Nga nagkadaiya ang mga suwito nini. Busa sa pagsugod, mag-ampo kita. Makagagahong nga Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta, salamat nga ikaw, may gugmaon, maluluyon o mapinasayloon. Imo kami gidawat ng mga pinasaylo pinagis dugo ni Ginoos. Salamat o Diyos, nga kami karong nga nagalirong sa pagpaminaw sa mga pulong sa tibuok naong sa yuta, nakaambit sa maong kapasayloan gikan ni Ginoos. Salamat kay ko nagatubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoos Manluluas. Amen. Mga kaigsoonan, doon ay usa ka pangutana ng atong hatagang pagtagad. May tiyali nga ato na yun isay sa umayo aron nga matinawan ang atong mga kaigsoonan. Kaya bisan sa sulod sa atong iglesia, naigiha po yung mga pagduha-duha may tungod sa interpretasyon sa Biblia. Ang iyang burden mao nga ang higala sa iyang boyfriend nangita og kamatuoran. Apan ang usa lang nga nakagunit niya kaniya kada pag-inom sa makahubog nga ilim nun. Kay matod pa sa higala sa iyang boyfriend, ang gidili is Biblia ang paghubog-hubog man. Ang paghubog, wala magidili ang pag-inom.
Nya kada batasan nang yunia nga mo inum siya, pero di siya maghubog. Minum. Kay batad pa niya, paginahan na sa lawas. So ato ning hatagag pagtagad. Kung okay ra ba nga mag-inom sa maghubog na bino, basta lang likayan na dili mahubog. Muna mga kaigsyonan. So, nagpadala tang mga teksto, pero mawalang lagi gahapon. Ang pag-inom mo lang gidili, ang paghubog lang mo'y gidili. So, ito rin hatagag pagtagad. Kaya naging umagyon nga wala'y pala hubog ng makato sa ginhanan sa mga langit. So, ang gilikayan na niya mo ang paghubog. Pero mo inom. Mo inom sa makahubog ngayon. Mga kaigsyonan, ang science na giyon, na kining makahubog na ilim nun is actually druga ka na. It's a drug, mga kaigsyonan. So, muna di ha, ang punto. So, kini maugi kumun nga mga pagpanalipod o pagbarug sa ilang huna-huna. Nga, ang pag-inom, wala gidili, apan ang paghubog lang, mo'y gidili. Labi na ni ining mga kaigsyonan. So, unsa man kagamay ang gamay na ilim nun. Unsa kadaghan ang daghan na ilim nun. Kaya matur pa, gamay raman, one shot. Social drink. Oh? Social drink. Gamay ra. Ang atong makita niya, mga kaigsyonan na kamaturan mo, ang makahubog na ilim nun, makadaot yun sa lawas tao. Pero aniya, kung gamay ra yung imong ipnon, gamay ra ang daot sa imong lawas. Kung daghanon imong inom, dakopod ang damage sa imong lawas. Ingunan na. So, nagpasabot nga bisag, gamay ra yung imong ipnon, adunay gihapon epekto sa imong panglawas. Hangtod nga unsa, ma-accumulate ka na. Hangtod nga matingob, muna ang binisyari, hangtod nga matingob na ang iyang damage. Iksoon, sa tinudan na ilang, bisa gamay rang imong imnon, nag-iipikto. Muinit imong lawas, o niyang imulo mo rin, na ay something good, nga pati yun, bisa gamay ra. Gawas o, dim-dim lang, ganang tilap lang, dili. Pero kanang, one shot, iksoon, ayaw na lang kunin yung istorya eh. Nag-iipikto na ipikto niya, bisa kung saan. So, ang pag-inom sa makahubog na ilim nun, dili lamang kini adunay mga ethical issue, dili lamang right or wrong, apan adunay health issues. Akong balikon, ang pag-inom sa makahubog na ilim nun, madaghan og magamay, mga kaigsyonan, dili lamang adunay ethical issues. Buti pa sabot, is it wrong, is it right? Apan adunay health issues. Adunay mga issue sa maaming panglawas ang pag-inom niining makahubog na ilim nun. Okay. Sa unang Timoteo 5.23, maunay paborito gyud sa mga umiinom ng mga sakop sa atong simbahan. Ayaw pag-inom og lunlun tubig sa guli og dutayng bino para sa imong kutukuto og sa uban ng mga gibati. Hinumdumi na, dili kini social drink, apan dunay gitambalan. Dunay gitambalan. Kuto-kuto o gubampang mga balatian. Dili kini tilap-tilap lang. Giinom, isagol sa tubig. Mauna yung kanunay na ito nga gamitod yun. Tanaw, Pastor, ayaw pag-inom o lunlong tubig sa guli o diutang bino. Mauna yung atong tanaw. Atong inumduman mga kaigsyonan nga gisulbad ni Pablo unsa man four stomachs sick and other infirmities. Muna nga gisulbad. Adunay mga lain nga gibati sa iyang kutukuto ug sa uban pang mga balatian. In other words, kining pag-ingon ni Pablo sa guli ug dutayng bino ang tubig para ni sa pag-ayo sa balatian sa tiyan sa tao.
Ang bino sa Hebruhanon o Grigo, mga kaigsoonan, adunay dagang klase. Labi na sa Hebrew, mga kaigsoonan. Siguro mo ingon ka mga unom o walo ka mga klase na giinom, na gitawag bino. Na para sa ato, di na bino. Apang para sa Hebruhanon, bino na siya. So, sa Hebruhanon nga concept, ang gitawag fermented and unfermented, ginatawag ka na nga wine, bino siya. So, dahi proseso nga giferment, ka na bang medyo ni agig kaaslom, ana? Sama sa bungas prutas, gipuga, dahi giproseso, hangtod gidistil ang alkohol mo gikuha. So, kana, gitawag ka na fermented wine. Pero, igsoon, ayaw mo kalimot. Ang Hebruhanon nga konsepto mo, halos ang tanang duga sa prutas, ginatawag ka na og wine sa Hebruhanon. Bisang gani og magpangus kag tubo katong duga nga imong nasuyop, wine kanto alang sa mga Hebruhanon. Maghimo kag limonada, igsoon, wine ka na para sa mga Hudyo. Tungod ini kay Bible man gikan sa mga Hudyo mo nang mo adto ta sa konsepto. In other words, mga kaigsoonan, kung ang bino gipaagig proseso, kay di man na nimo makuha nga diretso sa tanom, ipaagi man nagproseso, i-distill man kana. Kana gitawag ka ng fermented. Apas mga Hudyo, pagpuga nimo sa dugas, prutas katong dugas sa prutas, gitawag ka itong wine, mga kaigsoonan. Kanang bago ni imong gipuga, na? Grapes, pananglit, imong gipuga, kadtong maong duga sa grapes na imong gipuga, wine kadto alang sa mga Hebruhanon. Kung atong i-transpose sa atong setting karunigson, kanang limonsito na imong gipuga, wine ka na sa mga Hudyo. Wine. So, wata magkasabot o unsa nga wine ang giingon ni Pablo sa guli o dutayng bino ang tubig. But one thing sure, mga kaigsoonan, one thing sure, para sa pag-ayo sa kuto-kuto sa tao. Ikaduha, di gipok ko makumbinser na ang pagka-apostol ni Pablo mutambag siya may inumog bino. Ha? I could not understand that. Pero hinumdumi. Nga gisulba din yung sakit sa tiyan, mga kaigsoonan. Kinsa'y nasayod, mga kaigsoonan, kung atong i-transpose din sa atong sitting. Dili ba ka ito sa labat? Igsoon, bisagloy ang nga imong gilat-an, imong gipuga sa mga Hudyo, that is wine. Pero wa na lang kumuad ito sa mga Hebrew nga mga pulong kay that is not needed anymore. Di man ta mga theologian nga naminaw kamo. So mga kaigsoonan, kinsa na sayon? O katunggingon ni Pablo nga paras kuto-kuto, basig sa labato, luya, mga kaigsoonan. Ha? Kay para man sa tiyan. So mga kaigsoonan, ang usalang kabutang diha ang atong tanawon nga dili good mo prescribe si Pablo sa magkahubog na bino tungod kay ang Proverbio 23:31 nagiyon ay tanaw sa nagapula na bino. Kaya kining maong pag-inom, magadala kinog kagulanan. Ugo niya, magyamay-ama ka. Ugbay samad nga walay mga hinungdan. Klaro kayo na, mga kaigsoonan, nga dili may gamiton. Pero manigingon, kung mahubog na, igsoon, dili lang kahubog ang atong isyu diri, apan ang kadaot sa maayong panglawas, may isyu sab. Sa Proverbio 20, versikulo 1, ang bino limbungan. Ha? Sa Proverbio 23, ang bino igsoon makadaot sa tinanawan sa tao. Makadaot sa tinanawan sa tao. Kay ang iyang tanaw sa babae, lahi na ang iyang tanaw mga kaigsoonan. Og unya, muadto ka na sa iyang huna-huna og kasing-kasing. Ha? Judgment causing thine eyes to behold strange women and thine heart to utter strange things. Kanang strange women diha nga sinulat sa Proverbs yun, kanabang mga prostitute ng mga babae. Sulahin ang imong tanaw. Di na siya unsa pa, hinlo na siya sa imong tanaw. Kaya kainom naman ka.
So mga kaigsunan, akong balikon. Sa akong tanaw ng giyon ni Pablo nga sa guli o diuta yung bino, ako personally, ako rin paglantaw, dili ito fermented wine, unfermented wine. Akong balikon ang fermented wine, nag-agib prosiso sa dugas, prutas, kuban pa, dahil ang alcohol kikuha, huwag ito, mo inus taong nga magkahubog. Ang unfermented wine, gipuga, presko, wala giprosiso o giinom, kadtong giinom, wine kadtong mga kaigsunan. So, pananglit naman ang giingon ni Pablo na sa guli o diyo tayong bino, igsoon atong masabtan nga kara unfermented wine. Presko tingali nga duga sa prutas. Pero kung sa Pilipinas pa to, I am really convinced nga giprescribe ni Pablo, luya. Ako rin ang research kung may luya ba na itong panahon sa mga apostolic era mga kaigsunan. Kaya kung na ay luya, nagtuwi ko luya mga kaigsunan. Kaysa na sa'yo, basi ka ng inyong inong nga pito-pito. Ha? Wa, dapat sa'yo na na. Kaya anything nga na-extract nga duga sa prutas, wine ka na ang classification sa mga Hudyo. So mga kaigsunan, dili dayon ta mulukso og konklusyon tanaw lagi. Tuba lagi ni ang buti pasabot. Ram lagi ang buti pasabot. Dili ta magdali-dali ni anak mga kaigsunan. Tanaw ra, tanawa ang epekto sa alcohol nga giproseso nga nahimong makahubog nga ilimnon. Tanaw. The alcohol, ethanol igsoon kanang imong ginom nga bino, ethanol kana. In wine blocks various nerve pathways in the brain. Katong atong kurinti pengon sa atong utok, babagan kini sa alcohol nga atong ginom ang ethanol. So wala na'y maayong transmission nga to sa utok mga kaigsunan. Dili na maong data nga atong gikinahanglan. Pero tiyali mo, pastor, sa hubog naman na, maura lagi bisag di kahubog na anadayoy epekto na. Dili kayo dako ang epekto sama na itong naghubog. Apa na epekto gyapon. Og sa diyan nga mapikto na ang imong mga nerve cells, nga unta katudalan katus pagkomunikar nga ito sa utok mga kaigsunan niya, di babagan sa ethanol, eh hinom-domination, ethanol ka na ng alcohol mga kaigsunan. So doon ay accumulation bisa ginagbera ang imong ginom. Sunod, wine also contains antioxidants that might benefit the heart and blood circulation. Okay, ngayon na diha ang kuha. Pero mas dako ang damage kaysa kayuhan, mga kaigsunan.